karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ginusa naman taon ni mo sa isa itaon! Papaulian na itaon ang akong anak, oy! Ayaw itaon nag-unsa ang akong anak! Hoy, tingo, panuway! Panuwaya ka, matingbang pauta ka, panuwaya ka! Hilo, maoy. Ay, isa? Ma, Ikaw ni? ako lagi ni Ma. Ayaw na lang pagyaw-yaw diha, good. Ay, salamat! Salamat itaon! Buhi pa na ikaw tapaghaka ka! Ami ba na kung naunsa na ka? Bibihain magkakaroon kay kuhaon ta ka! Ma, di palagi ko mo pauli diha sa ato. Unsa? Mag-usap pa man ka diha? Kuan, ari lang ko diri. Giunsar man ka atong lalaki nga nagkidnap nimo, ha? Ang unsa man ka nagtinuod ba ang giingon niyang atong panuway nga nakapatay ka? O, Ma. Ay, bastilan! Bastilan tinuod yun ang gisulti sa nagunit sa imong cellphone nga nakapatay ka! Kung anong taon ni mo man nagibuhat ay isa! Mao na magiling akong kapalaran, Ma. Kinahalang akong bayran ang saang ako nahimo sa usa ka lalaki. Ay, bastilan! Nganong ipatay man taong ka ay isa! Dili man gani ka makahimo pagpatay og manok, tao na ba hinuon ang imong gipatay? Wa man sa din ako tuyo, Ama. Ha? Unsa man mo tuyo ah? Giusa man diin nimo pagpatay ang imong napatay. Milabang ra magugos karsada, Ma. Unsa? Nakapatay ka kay milabang ka sa karsada? O, Ma. Milabang ko niya. Nabangga ang auto nga nagpaingon ako. Mao nga namatay ang babae nga sakay. Uy, O niya, nasuko og maayo na ako ang lalaki. Mo nga iya kong pabayron. pila may iyong ipabayad nimo? Ako, Ikaw? Usa pa'y ikaw? ang akong kusog ang akong ibayad. Gihimo ko niyang maid nga, way sweldo-sweldo. Unya. Sa to, dili ka swelduhan? Di ka niya swelduhan bisan o para palit na lang hilo og dagong? Wa lagi ko'y sweldo, Ma. Mao niyang silot na ko. Gihimo ka di ay niyang maid nga. Uy, Ayisa. Kinahanglan mong ikyas ka gikan diha. Aw, bibihain magkakaroon kay magdakong mga pulis aron og katon ka nako diha. Ma, ayaw, uy. Nagsabot naman mi nga, mobayad ko sa kong kusog. Kusog ra gyud ka ha ang iyang tumong nimo? Mahal kaayo niya ang babae nga namatay, Ma. Kasluno na unta sila, pero wa na ni mahina yun, tungod na ako. O baka nimo tuyo nga mulabang ka aron nga mabangga sila. Wa, maoy. Gigukod man sa gugog mga bugoy, mao nga, milabang ko sa karsada. Mao to, kalit kayong nahitabo. Kalit lang nga, milagubo ang auto nga nabangga sa poste. Og diha-diha dayon namatay ang pangasaw nun. Mao nga mobayad ko sa konsama. Hoy amaw, hoy paminaw. Ay pagbinugo. Aksidente man taon tong hitabo. Ngano pa bayron pa man kaniya? Kay namatay lagi ang pangasaw nun. Itay sa basi bayag ikay ipuli niya siya pangasaw unon ha? Uy, dili ba na mahimo ha nga magminyo ka nga dili ko mahibaw ay isa. Ma, Kinala mahibaw gyud ko kung magminyo ka. Kay butambong bayag gyud ko. Mupaso bayag gyud ko. Aw, unsa man na siya? Usab na siya, dato na siya. Makabayad na sa akong utang kay ako na ning i-dispatch sa ning insek. gihimo lagi ko niyang maid, Ma. Kana ra. Uy, gaga! Ikyas gikan na tawhana, uy! Di lagi mahimo, Ma. Karon dili man! Karon kay nakahimo kang tubag si mohang cellphone. Be, sultihin ako kung asa ka, kay luwason ta ka! Unya, di mo ko ganahan mo biya diri, mabi. Ay kahanggaw. Anggaw, gaga! Nganong dili man taw ka gana mo biya diha? Nga isog man ka itong lalaking nakatubag nako sa una? Basta, ayaw na lang ko pangitaa, Ma. Di na lagi ko mo pauli diha sa ato. Kung dili ka mo pauli dire, pagminyo na nagmerkano, aron maimpas ang akong utang! Ma,
tabangan yun ko ni mo, nak. Busa ikyas diha og pagminyog Merkano. Promise, kung maimpas na ang akong utang, ay di na gyud ko mangutang bisig 5 pesos pa. Luwasan ng taong ko aning insik, day, kay maputlan yun ko anis, oh! Ay, mama, sad, uy. Wala kita bili ni mong kumbation, ma. Na! Ano dili magyud taong ka magkasabot, oy! Karon lang ko magpatabang nimo. Abi ni mo man, no? Mahimo na gud nga imo nalikay ng insik. Biya diha sa ato, panarbaho sa syudad. Ay niya naman bitaw ko sa syudad. Aw, panarbaho na lang din aron diri ka sige gulga sa insik. Sige na, ma. Babay na. Ay, taysa, ayaw na. Asa ka magkaroon, puyo? Ay! Huwag yun ayaw ni bataa. Ay, asan? Kita din mong kasulti, ha? Si Aisa. Wala man di siya gichap-chap. Pero nahimo siyang maid nga way sweldo. Buhing tao, ana. Ay, anong wa masasweldo, ha? Mao ko na ibayad sa iyang sa. Ay, makalagot. Ay, ganyan, lagot-lagot na kasi mong anak karon. Ganina, hadlok-hadlok ka, kitingali ipatay na siya. Nga karon, naibaw ka nga buhi, maglagot na siya ka. Libog ta mo. Ay, patilan. Siya ramang yun makasulbad sa akong utang ng tama. Nagabian ko sa pauli na. O naman sa manawag sa isa na ako kung nakluto bagsag. Itong manok nga kamong gayan. Ayesa? Oh. Uy. Siya ka na natulog sa sofa. Gwapa kasi Ayesa nga nakatulog sa sofa. Ayesa? Oh. Gusto. Kuhaan ako siya picture samtang natulog siya. Kaya. Kanindot sa lips ni Ayesa. Ayesa, walang kamay ba? Daghan na kay kong nausap sa akong pagkatao. Kent, Sorry. Nakamata na noon ka. magkuha na ka sa manok. Ay, naarang sadaan sa sadanan. Hala, bugnaw naman di kayo ni. Ibutan na lang na sa ref. Ako na lang ang mukhaon na ugma sa iyo sa buntag. Kaya nakakaon na si Kuya Han sa ospital. Mao ba? Pero basin... Ayesa, daghan ang nagtima ni Kuya Han sa ospital. Mong ayaw ko bala kaniya. Ha? Dili ka angay nga mapakita og kaluoy ni Kuya Han sa Ayesa. Kaya nasuko siya nimo. Gusto kapag ihapon niyang pasakitan. Okay ra. Nakasaman sad ko. Ayesa, Sige. Og ba nalang abalik sa ospital? dili na ako mabalik sa ospital ugma. Kaya magsugo ng shooting nila sa bahay. Ha? Ugma na? Ugma na ganyan magsugod ang imong acting nga pabida. Yes, ugma. Lahi nga Claire ang makita ni Kent. Ug ugma, makita nila kung unsa kabuutan si Claire. Pero, atik ra. Aho, ay akin na nimong acting nga gawi. Siyempre. Bis actress ko sigulahan sa una. Mauna, ug ikaw, nakay papel ugma ha? Oo, natural ki. Akong papili mo, driver mo kikunin mo. Dili ka driver ugma. Driver nga gwapo ka ugma. Nga naman, gwapon kung daan, God. Hamos kang pagkagwapo. Kinala parihas ka gwapo ni Kent. Ingon man kalimpyo. Anong tao, noy? Kay gusto man ako nga panguyaban mo si Ayasa. Sa... Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!